Kumusta mga higala, mga kaigsuunan from Luzon, Visayas at Mindanao? Ingon man sa gawas nasod, doon natin mga followers from Hong Kong, Sister Katimi Sinyagan and Sister Elimi Estravila from Cebu, Sister Lorimi Bais, o from Mabinay, Brother X Mix TV, o sa tanan nga mga viewers nato. Napo tay mga viewers igsuon nga mga Tagalog. Last time nag-upload ko og video about sa unsay may tabo after matugod ang 13 pool. Doon ay comment dito nga unsaon daw niya nga dili daw siya makasabot kay Tagalog daw sa igsuon. So niya na siya nga akong gikoreksyonan dito nga unta makabalo kong Tagalog o nga mao kuno nga gamay kog subscriber o gamay og views kay dili daw ko kabalong mo Tagalog. Nya insa nga tarungan na imong sulti sa Bisaya pa tarungan na imong istorya kay wala kayo mo view nimo o jutayr kayo mo subscribe nimo tun kay di ko kabalong mo Tagalog. So pasensya na sa mga Tagalog diha, no, pero dili maputanan ang mga viewers nako is Tagalog. Ito naman po sagad yun mga Kabisayaan ang mga viewers nato katubong naman po Tagalog nga makasabot ra pud sila og Bisaya. So sila ni ato mga suki nga mga viewers. So sorry kayo, pasensya na sa Tagalog o labi na sa English, dili sila makasabot sa ato ang dialect, no, sa ato ang version o Cebuano version o Bisaya, no. So ang Ginoo nang magapanimuhat, especially kung Tagalog ka, ang Dios na ang magadikta sa imo nga while nag-watch ka ini nga video, masabtan lang nimo pinaagi sa dihog sa Espiritu Santo. Okay, so salamat kayo sa inyong pagsabot and God bless sa tanan nga viewers nato mga Tagalog o sa mga Kabisayaan nato from Luzon, Visayas at Mindanao, no? Ug abutas gawas nasod natay viewers from Hong Kong. Okay, so ato ang tubagon kini duha ka rason nganong kinahanglan tang magpabautismo. No, naipangutana nga nganong kinahanglan tang magpabautismo. So adunay duha ka rason nga ato ang pagatukion karon nganong kinahanglan tang magpabautismo. No, dili tong sa bata, kun dili kaning sa dagko na ba human ka ni tuo, human ka ni dawat sa kaluwasan, human ka ni dawat sa mensahe sa ebanghelyo may tungod kang Ginoong Hesukristo na ngano mang sunod ana kinahanglan man ka magpabautismo. Unang rason mo ni matud pa sa Marcos 1:9, si Jesus Christ gikan sa Nazaret o Galilea, miadto siya sa suba sa Jordan tungod kay naa man dito si Juan o si John the Baptist, no? Si John the Baptist usa siya ka mga magbabautismo sa panahon ni Jesus Christ, no? Kanis John the Baptist magbautismo siya dito sa suba sa Jordan. Nga naa siya magpuyo dool sa suba. Naa siya sa kamingawan, no? Muna nga giadto siya ni Jesus Christ in Mark chapter 1 verse 9. Milatas si Jesus Christ gikan sa Nazaret ug Galilea sa iyang Pinoy-anan, miadto gud siya didto sa area nga didto na mautismo si John the Baptist. So moto nga pag-abot niya didto nagpabaptize siya ni Juan. Gani si Juan nga dili daw siya takos bisan gani paghubo sa sandalyas ni Jesus Christ. Pero unsa may gitubag ni Jesus Christ? Tumana kini, no? Sagdi lang, matud pa niya sagdi lang buhata kini aron nga matuma nato ang kasulatan. No, sato pa si Jesus Christ nagtamod ra pud sa kasulatan. So nagpabaptize siya before sa iyang before siya nag-start sa iyang ministry, nagpabaptize siya, no? Before siya kanang naglibot gyud sa tibuok Galilea, sa Samaria, sa Judea, before siya naghimo ana is nagpabautismo siya una ni Juan. Then unsa may unang rason ini? Unang rason is atong gisunod ang ehemplo nga gihimo kang Ginoong Hesukristo. It is a perfect example, no? Usa ka ehemplo nga atong sundon.
Kay si Jesus Christ nagpabautismo manggani siya ni Juan, si Juan manggani ni baliban, iyon gani si Juan nga ako may imong dapat bautismuhan. Dili ka ako mo'y bautismo nimo. Bisan ganis paghubo si mong sandalyas dili ko ani ko takos. Pero unsay gihimo ni Jesus Christ? Gapaubos ang Ginoong Jesucristo og mihangyo nga buhata kini para matuman nato ang kasulatan. So, Jesus Christ nagpakita siya og example nga ato usab nga sundon. So walay rason nga kung Kristohanon ka na, nagtuo ka ni Kristo, followers ka ni Jesus Christ, nakadawas ka kinabuhing walay katapusan tungod sa ebanghelyo nga imong nadawat. So isip nagpakita mag-implo si Jesus Christ nga nagpabautismo siya kang Juan. So kita pod ato pong sundon ang iyang implo. Nga nagpabautismo man siya, so magpabautismo pud ta. Kay nagpakita na siya o ihimplo. Ikaduha nga rason, kining bautismo, usa ni siya kasugo. So, ang pangutana, anong kinahanglan tang bautismo? Ikaduha nga rason mo ni. Tungod kay sugo kini sa Ginoo. Asa man kini makita, pastor? Naa makita kini sa Mateo chapter 28 verse 18 to 20. Matud pa nagaingon didto ang pulong sa Dios nga tungod niini sa inyong pagpanglakaw iwali ang maimbalita sa tibuok kalibutan o himuang matinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan o bunyagi sila pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. So ang mga tinun-an ang gi-addressan ni Jesus Christ ani nga time nga niun sa iyong pagpanglakaw aron sa pagwalis mahing balita sa tibuok kalibutan, himuang tinun-an. So after mahimong tinun-an, after makadawat sa pulong sa Ginoo kaluwasan, insa didto bunyagi sila, no, sugo di ay igsuon. So nganong kinahanglan ta magpabunyag? Unang rason, ihimplo, nagpakita ihimplo si Jesus Christ. Kaduhang rason, sugo kini sa atong Ginoong Jesucristo. Okay? Unsa may tawag anang tao nga kung suguon niya dili mo tahod? Tapulan, no? Muna nga dili ta magtinapulan kung gisugo ganita pagpabautismo, nakasabot nakaspulong sa Ginoo, nasabtan na nimo kaluwasan, then after ana magpabautismo gyud ka kung nasabtan na nimo. Na. So kinahanglan tang magpabautismo. Duha ka rason ang imong nakatunan karon. Nagpakita og ehemplo si Ginoong Jesucristo ug ingon man sugo pud ni niya. Dili ta mutahod sa ang sugo, matawag ta og dili maayong sulugoon. Matawag ta og tapulan nga sulugoon. Apan kung mutahod ta og mo sunod sa iyang gisugo, pagatawagon kita niya good and faithful servant. Maayo ug buutan nga sulugoon. No, di ba? Inana muna dinilang takutob kana lang isuon. Next video kita na punta ito na pong hisigutan ang sunod na po nga video. So kung bago ka pa nini nga channel, ngano mang dili nimo i-subscribe ang subscribe button and notification bell para updated ka sa mga next video. Kay dili ka ma-update sa next video mga pangutana explanation kung dili ka makasubscribe o dili nimo ma-click ang notification bell, no? Just like, share or comment sa section dia sa ubos. Type your comment, any comment ato nang gina-accept, bad and good, no problem igsoon. Ang Dios ra ang magapanimuhat sa imong kinabuhi. So God bless sa imong pagtanaw.